Mayong adlaw kanimo igsoon, ako di ay si Brother Ronnie, usa ako ka misyonaryo sa Church of God of the Philippines Divine Grace. Ako kang hangyoon karon igsoon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay importante kaayo ang tao makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay matud pa sa Matthew 4:4, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios nga nagpasabot kini nga ang tawo kinahanglan nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Mao ang Biblia. Igsoon, nay usa ka pangutana nga atong bagaysgutan karon. Ingon diri, makaluwas ba ang reliyon? Siguro nakadungog na kani nga pangutana nga may tungod aning reliyon. Makaluwas ba ang reliyon? Daghang mga pastors o mga Kristohanon dugay nang nangalagad sa Ginoo nga nakadungog na niini. Apan subo kay palandungon igsoon nga wala sila may balo o kasabot ani nga pangutana. Una, ang pulong sa Ginoo dili ta pwede nga magbase sa doktrina sa tao, kundi magbase ta sa Biblia. Ang pulong sa Ginoo dili nato pwede nga atong pagadugangan o dili nato pwede nga pagakwaan. Kay nasulat kini sa Deuteronomio 12:32 ingon diri, ang tanan nga butang akong gisugo kaninyo, buhatan ninyo ang pagtipig. Ayaw kini dugangi ni kuhai. So klaro kay igsoon nga ang pulong sa Ginoo dili nato pwede nga kwaan, dili pud nato pwede nga dugangan. Kung unsay nasulat sa Biblia, maura na ang atong sundon kung magisgot ta og pulong sa Ginoo. Now, balik ta sa atong pangutana. Makaluwas ba ang reliyon? Kung imo ning siyang sabton nga pangutana, makaluwas ba ang reliyon? Dako kini siya nga balido sa tawhanon nga panabot. Pero kung Biblia ang atong patubagon nato ang Biblia ni invalid ni siya nga pangutana. Makaluwas ba ang reliyon? Nagpasabot ba nga ang reliyon manluluwas? Ingon ana manggod ang pagsabot ana, makaluwas ba ang reliyon? Kung ang reliyon makaluwas, daghan na kay nangaluwas karon. Wala na nang impierno kay halos tanan tao na may reliyon. Pero kung Biblia ang atong basihan igsoon, dako kini siya nga dili siya nga valid nga pangutana. Now nganong nakaingon man ko nga dili ni siya balido nga pangutana? Una, naghisgot ni siya og manluluwas. Ang ikaduha, naghisgot og reliyon. Atong hinumduman nga ang manluluwas si Kristo ug ang reliyon sugo sa Dios. Now, unsa man di ay ang pasabot sa reliyon? Ang reliyon igsoon nasulat kini sa original nga sulat sa Griego. Gisulat kini og triskia nga nagpasabot worshiping God, pagsimba sa Dios. O gihubad kini sa Latin og religare nga nagpasabot kanang to reconnect, o ang kanang ligare to bind, so to bind again. Pag-abot sa English, gisulat kini religion, so mao kini atong gigamit ang religion nga nagpasabot og worshiping God, o ang reliyon mao ang pagsimba. So daghan kayo nga mga pastor o Kristohanon nga wala kasabot kung unsa ang reliyon. Ang reliyon igsoon mao na ang pagsimba. Now, karon mangutana ko, tinuod ba nga naay mangluluwas nato? So, ang akong pangutana, tinuod ba nga manluluwas? Nagpasabot kini nga naay nagisgot nanginahanglan tag manluluwas, di ba? So, mao na yung atong tumong manluluwas nangita tag manluluwas. Kung tinuod ba nga naay makaluwas nato? Atong basahon ang Juan 14:6, ingon diri.
Ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan, kundili pinaagi kanako. So, klaro kayo nga naay manluluwas. Kinsa man kini nga manluluwas? Ingon man diri ako mao ang dalan. So, naay dalan. Ang kamatuoran, so naay kamatuoran. Ug ang kinabuhi. So, kaning kinabuhi nga itong gipangita, mao ni nga manluluwas. Walay makaadto sa amahan kundi pinaagi lang kaniya. So kinsa man kini ug nganong naaman tani gitigaan tag dalan, gitigaan tag kamatuoran ug kinabuhi. Sa Juan 3:16 ingon diri, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak. So ang Dios di ay nangitag pa, naghatag og manluluwas igsoon. Iyang bugtong anak ang gihatag kanato. Atong basahon sa Biblia unsay ngalan sa iyang anak. Mateo 1:21 ingon diri. Ang og manganak siya og usa ka anak nga lalaki. Og pagatawgon mo ang iyang ngalan nga Hesus. Kay iyang luwason ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So klaro kaayo nga nagpamatuod nga diri sa atong nabasa nga ay anak niyang gihatag ang pangalan Hesus. So si Hesukristo di ay ang atong manluluwas. Ang pamatuod nga bersikulo igsoon nadre sa 1 Timothy chapter 1 verse 15. Si Hesukristo mianhi sa kalibutan aron luwason ang mga makasasala. So klaro kaayo nga si Hesukristo mao ang anak sa Dios, mao siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, ug walay makaadto sa amahan kundi pinaagi lamang kaniya. So sa ato pang nasabtan, si Hesukristo ang atong manluluwas ug siya lang ang makaluwas nato. Now, unsa man diay ang reliyon sumala sa Biblia? Atong basahon ang Santiago 1:26 paingon sa 27. Kung ang usa ka tawo nagaingon nga siya reliyoso apan dili niya pugngan ang iyang dila, ang iyang reliyon walay pulos. Ang putli ug walay buling reliyon atubangan sa Dios ug Amahan mao kini. So diri nga konteksto nga atong gibasa, gisulat kini ni Santiago. Asa niya gisulat? Gisulat kini siya para didto sa mga magtotoo. Wala niya gisulat ni Santiago nga giingon nga ang reliyon mao ang manluluwas. Iyang gihulagway ba nga unsay reliyon nga angayan og dawaton sa Dios. So naagi reliyon sa Biblia. Pero ang Dios maoy nagbuhat dili ang tawo. Karon, ang pangutana, naabay reliyon nga binuhat sa tawo? Atong basahon ang Isaias 29:13. Tungod kay kining tawhana, nagaduol kanako sa ilang bakba o nagpasilungog kanako sa ilang mga ngabil. Apan ang ilang kasing-kasing halayo gikan kanako ug ang ilang kahadlok kanako mao'y sugo lamang nga gitun-an sa mga tawo. Dili ba nagulagway kini og pagsimba sa Dios ang ilang ang kaning giingon ni propeta Isaiah? So klaro kayo unya pag-abot ni Jesus Christ, mas iha pa ning giklaro pagsulti. Atong basahon ang Mateo 15:8 paingon sa 9. Ingon diri, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako. Kay ilang gitudlo ingon balaod sa Dios nga mga sugo nga hinimo lamang sa tawo. So walay pulos ang ilang pagsimba kanako ingon sa Hesukristo. Mo'y ingon, di ba, kanang worship mao ang pagsimba? Unsay meaning sa worship ganina? Religion. So, ingon diri ang ilang pagsimba
walay pulos, walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako. Di ba na reliyon? Nagpasabot si Kristo diya nga reliyon. So nganong niingon man ang Ginoong Hesukristo nga walay pulos ang ilang pagsimba? Kaya ang ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios, mga sugo nga binuhat lamang sa tawo. So klaro kayo nga naay reliyon nga gihimo sa tawo. So ang upan pod nga reliyon igsoon ingon ani sad. Atong basahon ang Ezekiel 33:31 ingon diri. Sa ilang baba nagpakita sila og gugma, apan ang ilang kasing-kasing nagasunod sa ilang ganansya. Nakabantay ka nga ang words dira ganansya, kanang ganansya isundaghan na siya og pasabot. Pwedeng personal nga kaayuhan o pangwarta nga reliyon, pabor sa kaugalingon nga interes, or mupabor sa sayop nga doktrina. Bisan sayop nga doktrina, mupabor gyapon sila kay naka-interes man sila, nakapabor man sila. So mao na siya nagpasabot sa ganansya. Mao na ang giingon diri, apan ang ilang kasing-kasing nagasunod sa ilang ganansya. Ang pasabot ni Propeta Ezekiel diri, ang ilang kasing-kasing dili sa Dios, kundi sa ilang kaugalingong interes. Ingon ana ang uban nga reliyon. So klaro kayo nga adunay reliyon nga hinimog tao. Karon, ang pangutana, kining klasiya sa reliyon ilhon pa ba ni Kristo pagabot sa panahon? Atong basahon ang Matthew 7:21 paingon sa 23. Ingon diri si Kristo nagingon ani, dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagabuhat sa kabubuton sa akong amhan nga atoa sa langit. 22. Daghan na magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, wala ba ka nagapanagna man kami sa imong ngalan, ug sa imong ngalan nagapagula kaming mga yawa, ug sa imong ngalan nagahimo kami og daghan mga gahom. Unya, moingon ako kanila sa dayag, wala ko kamo mailhi. Palayo kamo kanako, kamong mga magbubuhat og kasalanan. Usab to nato igsoon, ako lang i-confirm ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo sa teksto nga atong ibasa. Dili ba nagwali sila ani? Klaro kayo nga nagwali. Dili ba naggamit sila sa ngalan ni Hesus? Klaro kayo nga naggamit sila sa ngalan ni Hesus. Dili ba nagbuhat sila og mga milagro? Klaro kayo nga nagbuhat sila og milagro. So nagdala sila og reliyon, kani mga tawhana nagdala ni og reliyon. Once nga nagwali ka pulong sa Ginoo, naggamit ka sa ngalan ni Hesus o nagpagula kag naghimo kag mga milagro, nagpagula kag mga yawa, nagdala kag reliyon ana igsoon. Pero unsay ingon sa atong Ginoong Hesukristo? Ani ini iyang giingon. Ingon siya, wala ko kamo mailhi, palayo kamo kanako. Mo ni iyang tubag. So nagpasabot kini, kung ang imong reliyon wala magsunod sa sugo sa Dios, kawang ra gyapon igsoon. Nganuman, kay ang tinuod nga reliyon nagasunod sa doktrina ni Kristo. Atong basahon ang Lucas 6:46. Ingon diri, nganong gitawag ninyo akong Ginoo, ug dili ninyo buhaton ang akong mga sugo? Di ba nagpasabot kini, kung magsimba ta sa Ginoo gikinahanglan to ang pagsunod sa mga sugo sa Dios? Nga mao ang doktrina ni Kristo. Nganuman, kung ang Dios nahigugma kanato, kita usab nga muduol kaniya, nagkinahanglan ta nga mahigugma usab ta niya. Atong basahon ang 14:15 sa Juan. Kung mahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong sugo. So naay pagtuman igsoon. Gikinahanglan nato nga mutuman ta sa iyang sugo. Ug kung magreliyon man gani ka, siguruha nga ang imong reliyon dili kawang atubangan sa Dios, kay hinumdumi adunay reliyon nga kawang pag-abot sa panahon, kawang walay kapuslanan ang ilang pagsimba ingon sa Kristo.
Nganong niingon ko ani nga naay reliyon nga dili tinuod? Kinaa man gyud dili tinuod nga reliyon atong nabasa. Mura og kanibang gold, naay gold nga fake na po'y pure gold. So unsay pasabot ng pure? Putli. So marabag yun na ni putli nga bulawan o dili putli nga bulawan. So marabag yun na. So ang nagpasabot ka na igsoon nga adunay putli nga reliyon. Karon unsa man diay ang putli nga reliyon sa Biblia? Atong basahon ang Santiago 1:27. Ang putli, ingon diri ang putli ug walay hugaw nga reliyon sa tubangan sa Dios mao kini ang pagatiman sa mga ilo ug mga balo sa ilang kasakitan ug ang pagpanalipod sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Ang tinuod nga reliyon sa tubangan sa Dios adunay duha ka sugo igsuon. Una, gahisgot ri ang pag-atiman sa mga ilo ug balo sa ilang kasakitan. Di ba na nagpasabot kini og kaluoy nga mutabang ta? So this charity. Sa English, charity. So kanang miingon ta nga pag-atiman sa mga ilo ug balo sa ilang kasakitan, nagpahayag ka ana sa gugma sa Dios. Kay kung mituo ka nga luwas ka na, gikinahanglan nga ang gugma sa Dios mupuyo nimo. Atong basahon ang unang Juan 3:17. Apan ko ng usa ka tawo adunay mga butang sa kalibutan ug makita niya ang iyang igsuon nga nagkinahanglan ug iyang serhan ang iyang kasing-kasing batok kaniya. Unsaon man pagpuyo diha kaniya ang gugma sa Dios. So klaro kaayo, di ba? So atong sabton kini nga verse. Adunay ikatabang ang tao, pero iyang gipili nga dili mo tabang. Nakita niya ang panginahanglanon sa iyang igsuon, pero gisirhan niya iyang kasing-kasing. So miresulta kini nga wala gipakita ang gugma sa Dios. Ang last part sa verse nga atong gibasa igsuon, ang gugma sa Dios dili magpuyo sa kasing-kasing nga sirado sa kaluoy. So klaro kaayo nga ang Kristohanon adunay pagbuhat sa charity, kaluoy o pagtabang. Mao na ang unang sugo sa reliyon nga dawaton sa Dios. Ang ikaduha igsuon, giingon diri nga verse atong sa James chapter 1 verse 27 ingon diri, og ang pagpanalipod sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Di ba na nagpasabot kini og pagkabalaan? Holiness. Kung magreliyon man diay ka, igsoon, gikinahanglan nga mabalaan ka. Required din ni sa reliyon nga magbalaan ka matud pa sa atong gibasa sa James chapter 1 verse 27. Mao na nga naay charity ug naay holiness. Ang pangutana karon igsuon, ano man to? Ang akong pangutana igsuon, asa man di ay gikan kining pulong nga balaan? Nga nag-required man sa reliyon. Ang akong tubag igsuon, atong basahon. Unang Pedro 15:16 ingon diri. Pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulat sa 16 ang kasulatan nag-ingon, pag balaan kamo kay ako balaan man. Sumao ding required sa reliyon ang holiness kay ang Dios nato balaan. Ang pagkabalaan nagsugod sa Dios mismo. Unya sa verse nga atong gibasa, klaro kaayo pagkasulti nga pag kinabuhi kamo hinuon nga balaan. So sa ato pa gibalaan na di ay ta sa Dios ani. Ang pangutana karon asa man tang paagi gibalaan. Atong basahon ang Hebreo 10:10.
Pinaagi sa kabubuton sa Dios, gibalaan kita. Pinaagi sa halad sa lawas ni Kristo sa makausalang. So ang tao di ay gibalaan na sa Dios o kabubuton kini sa Dios. Ug gihimo niya kitang balaan dili pinaagi sa atong buhat kundi pinaagi sa usa ka hingpit nga halad nga mao si Hesukristo. Atong hinumduman igsoon nga ang atong pagkabalaan pinaagi kang Kristo dili sa atong kaugalingong paningkamot. Karon, unsa may pasabot sa balaan? Ang balaan mao ang pagtalikod sa sala. Kung sa English pa, separation from sin. Atong basahon ang Galatia 5:16. Ingon diri, paglakaw kamo sumala sa espiritu, ug dili ninyo tumanon ang tinguha sa unod. So diri nga bersikulo adunay pagsupak. Naay pagsupak igsoon. Sa asa man ta mo supak? Sa atong tinguha sa unod. Kay ang atong unod aduna kini tinguha nga bubuhat og dautan. Pero gibalaan man ta sa Dios mao nga gihatagan ta niya og Espiritu Santo aron muhatag kanato og gahom aron sa pagsupak sa sala. Karon, asa man nga paagi kita mabalaan. Atong basahon ang Efeso 5:26. Ingon diri, aron iyang balaanon sila sa paghinlo kaniya pinaagi sa paghugas sa tubig, pinaagi sa pulong. So klaro kaayo nga mabalaan ta pinaagi sa pulong sa Dios. Kung pinaagi sa pulong sa Dios ta mabalaan, nagkinahanglan ta og gugma ani. Maong gitawag na to og charity. Ganong kinahanglan man nato ang gugma or kaning charity. Atong basahon ang Juan 14:23-24. Kung adunay mahigugma kanako, tumanon niya ang akong pulong. Ang dili mahigugma kanako, dili magtuman sa akong pulong. So klaro kaayo nga kung mahigugma ta sa Dios, mutuman ta sa iyang sugo. Sumao di ay pasabot sa holiness igsoon. Ug kung kining duha ang charity ug holiness dili pwede na bulagon. Kung magreliyon ka dili na siya pwede nga bulagon. Kay gikinahanglan imo kung mosunod ka sa Ginoo, ingon nga magbalaan ka, gikinahanglan kag holiness. Ang gugma para mosunod ka diha sa sugo sa Dios. Ug sa atong nahisgutan nga ang tinuod nga reliyon mao ang pagbuhat sa charity ug holiness. Matod pa sa James chapter 1:27. Kung aduna may nagreliyon unya charity ra ang naa, unya walay holiness, dili na tinuod nga reliyon. Dili na mao nga reliyon nga naa sa Biblia. Dili nimo pwedeng bulagon ang charity ug holiness kay sugo kini sa Dios. Now, para asa man di ay ning reliyon? Ang akong tubag igsoon, ang reliyon mao ang hustong paagi sa pag-alagad sa mga naluwas. Mga igsoon, klaro kaayo nga ang pagtulunan sa kasulatan nga ang manluluwas si Kristo o ang reliyon sugo sa Dios. So kung mag-reliyon ta, aduna ang charity o ang holiness. Dili na pwede nimo bulagon. So karon igsoon, atong undangon kining pagka-ignorante sa Biblia. Kana bang mangutana ta o kanang naay magbuhat og statement nga sama ani nga makaluwas ba ang reliyon? Kanang maingon ta nga walay reliyon nga makaluwas. Basahin daw ko nga naabay reliyon nga makaluwas. Ato nang undangon kay nagpasabot na igsoon nga wala siya kasabot kung unsa ang reliyon ug unsa ang manluluwas.
So, mao nay sign sa pagka-ignorante sa Biblia. So, sakto guro na, ang sakto gyud nga istorya o pangutana igsoon ingon ani, naabay reliyon nga maluwas. Kay naay reliyon nga tinuod, naay reliyon nga binuhat og tawo. So, hinumduman nato na igsoon nga ang reliyon nga binuhat og tawo, kawang lang ang ilang pagsimba matud pa sa atong Ginoong Hesukristo. Siya mismo ang nagsulti ana. So naay reliyon, human ka nga maluwas, aduna kay reliyon nga pagasundon, mao ang pagbuhat sa charity and holiness. Mao na gingon sa Santiago 1:27, nagtudlo nga tinuod nga reliyon adunay duha ka dili mabulag nga sugo, ang kaluoy ug ang pagkabalaan. Charity and holiness. Ang charity, pagpakita sa gugma pinaagi sa buhat. Ang holiness, ang pagsunod sa doktrina ni Kristo. Kung charity ra unya walay holiness, dili na sa kumpleto. Kung holiness unya walay charity, dili na sa tinuon. So kay ang Dios nangayo aning duha para ang imong reliyon dawaton sa Dios. Kay ang reliyon nga hinimog tawo nga puno sa mga opinion, puno sa tradisyon o personal nga pabor, gisalikway na ni Kristo. Apan ang reliyon nga nagakikan sa Dios, nga nagatuman sa iyang pulong dawaton sa Amahan. Busa atong pahayag ani igsoon, si Kristo mao ang manluluwas. Ang reliyon mao ang atong matinud-anong pag-alagad human ta maluwas. Ug ang pulong sa Dios ang atong sukdanan. Dili opinion sa tao. Busa pangutan-a ang imong kaugalingon karon igsoon. Naluwas ba ka kang Kristo? Ang ako bang reliyon nga gialagaran nagatuman ba sa pulong sa Dios? Naabay charity ug holiness? Kaingon ang pulong sa Ginoo sa Lucas 6:46, nganong gitawag ko ninyo nga Ginoo, dili ninyo buhaton ng akong mga sugo. So mga igsoon, dili igo ang pag-ingon nga Ginoo. Ang Dios nangita og kasing-kasing nga matinumanon sa iyang pulong. Kung hinaot ko igsoon nga masabtan nato ang atong studyhan karon kining maong pulong sa Ginoo o mayong adlaw kanimo. Palihog ko og share sa ato ang video aron nga daghan pang mga tawo nga makakaplag sa kamatuoran o makabalo sila niini nga atong Bible study karon. Mayong adlaw, God bless.